Hi, hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyo malagad si Kanginan Trifon Morales and then my partner sabi na ko dari sulan dito yan. Asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsunan. Importante ang itong pagpapangit sa itong labang magagawin. Importante ka na honestan. Thank you kay Lord, si maghatag ka na mong grasya. Mata ka daw, thank you kayo. O, actually pa naman so na, no? Ako silang ginagmay nga shout out nito sa mga inuntas kong amigo des Camotes Island. Yan ni Brad Jewel Pobera de Santiago Homestays and Restaurants Association sa Green Lagoon no resort sa Compostela Cebu. Maayong pagpaminaw kaninyo kaya ng lagoon na napita og sa Camotes Island nindot kayo ang tanong mga tabante dito ni Joel Pobera na mati na to sa DYHP. So magpasalamat kung dako kanyong tanan na namati mo. Thank you kayo Brad Jewel Pobera. Someday magkita lang yapon ta. Okay, bueno ang suwatan po karon natong hatagan o pagdagad no pinadala kinis usa ka lalaki nga nagpatago sa ngayon nga Claudio. Kini gibatang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay suon ang atong singer si Claudio. May panultihon nga malisok pa ang buko sa kawayan. Kung maukininakita ko sa kong asawa sa iyang mga inistoryahan ba? O kung ganun na problema ko ani, yung kung manggulaan na yung hitabo. Tell me now to just walk away. See our laughs are all hell past. Tell me to stay, not another day. I should have known it would never last. But don't tell my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. Now I'm all my whole life through. Don't tell my heart to stop loving you. Tell me the word will soon be gone, and once again I'll learn how to smile. Say that my tears won't stay too long. Tell me it takes just a little while. But don't tell my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. No one broke my whole life through. Don't tell my heart to stop loving you. Do I know it's over now? For me it never will be. You go on with someone else, forgetting all about me. I don't tell my heart to stop loving you. You know that's more than my heart can do. Now I'm all my whole life through. Don't tell my heart to stop loving you. Gutom lagi. Day, luto na putsero niya ako crispy pata, day. Ay! Luto na bang putsero niya ako crispy pata? Say putsero crispy pata. Inununa naman yung gisudan na to. Matulong ka mo silingan. Mao di ay. Ikaw, Claudio, no? Hambog. Ayaw ni mo ay. Hindi mo na hambog ko na ang ko lang ba nga, gito bangal nga to sudan sa silingan ba? Kaya buhiro kayo. Sige nga, naluto naman sinugpa. Mao nga ako sang giparabuan. Naglagot man ko. Giro kayo? So may kalagutan ni mo. Katong miingon nga luto ng sinugba mo, itong gilagutan ni mo kato? Oo, God. Mister pa po na ipanghambog. Lang sudan sinugba. Yan nakasiguro na sinugba tong baboy. O nagsinugba tong buwan. Oo, no? Hilaw na Claudio eh. Kasi nahon lang yun mo. Mao na, pataka ka lang kasi nangaway siguro. Kao na dito. Luto atong inununan. Inununan na ratong sudan eh. Tulo ka putahe. Ay, salamat! Thank you. Ang saan mo doon eh? Sabaw.
Ang sa bawon eh. Miswa. Yung mga nakaambaw yung ibaw kita siyang kabuyaon ka sa dinas. Kanausa, ang sama na unsa, ha? Itlog. Aw, kan na, kumbati ko, ha? Itlog bisardinasan. Kakito, Pre, yari yun tamo importante kaya kung tuyo ninyo. Unsa mo na, pre? Kuan, niya mo ko si Marisaling ba? Dang hinta ka? Ha? Ay mas Marina? Unsa man, pre? Kuan ba? Karon ba umaabot barang eleksyon ba? Mudagan ko pagkakapitan. Kay gusto na ko mamilisan na tong kapitan. Diha, sige lang pangurakot. Mamilisan tana. Og way maayong kapitan diha. Sige pangurakot ng yapon. Porbida. Og unsa man? Og way masukol na ko. Ako ra. So atbangan ko na siya kinaunsa. Kanya, kinahanglan kong sakop sa partido. Ikaw may hiladong kay kanya sa ato ang sityo. Kuhaon di ka pagka konsihal. Okay ka? Konsihal ba? Unsa man, ha? Imo di ka konsihal? Sumingan naman partido, pre. Ay, sos, masugot lagi na sa maring. Kuhaon di ka, pre, ha? Pagka konsihal, apil siya sa akong partido. Sa may nga sa inyong partido, di ay, pre? Bitaw. Partido, inunungay. Inunungay. Inununay? Inunungay. Inununay. Lamano ko marin. Pero ba na dia? Pero ba na dia, Ling? Ujan team, di ka marin lamano ko. Saling, Inunungay. Ano? Ay, Ano ato po ipakita ito? sa katauhan ba nga sa ilang kalisod karon na tamo unong nila. Muna nga sa kong partido inununan bitata di mo. Oo. O kita mga sakos partido maginunungay ta. Ha? Unay ta. Sorry. Kining... Di lang ko, pre. Hindi mo ko. Iki gusto sa mga tao di ka. Bisag ila pa akong padagkon, pre. Di lang ko, pre, kay lisod kayo nga. Tayo alam mag-unang bahinaw, eh. Mag-unsam lang ko ini konsesyon na naman. Pagka-konsel, base mo lang niya ko ini konsesyon na. Mutingog lang ko. Mangigham. No, bita. Mura mang naisumpay yung istorya. Putol dito. Di mo na problema. Pero natural na. Pagko pa bang ka. Ako bitaw sa una. Sa pagdagan ko pagkonsihal. Okay lama kay. Blanco-blanco utok na ko. Pero dugay. Kita mo kag mga mayong pagi. Magkatabang ka sa mga tao. Mga sayang kay pre. Huwag di ka mudagan. Kaya mura nakita. Ano ba na ako nga. Mudaog ka! Di lang yan. Mare. Tingalo ko, pre. Pasensya na ka, pre. Di ko hilig ng Ay, politika, pre. tagsulti. Mari, ay tagsulti. Sige, kumidyan sa mo. Dili, oy, kung siya ganahan, ako lang, pre. Saling, kasi ikaw. Ikaw Ano ba? ka ka? Di ako nalay-dagan. Lawan na sa ni mo dagan, oy. Siguro ka, pre? Sigara na doon. Siguro pa. Siguro pa klaro, pre. Siguro kumidyante kaya na. Why atras ay? Atras ko taon. Di man kita mo atras ugubat ka na. Pabahin noong politika. Come on. Come on. Sige, Mari, apil ka. Ha? Lista ka. Patawa kong meeting, ha? Ano may mamatin mo ang uban at mga kauban sa partido. Inunungay! Di ba nang sabi mo'y binata ka? Lang sabit at malaya pa. Ngunit may pananagutan na. Bakit ang sabi mo'y binata? Kuya, matali mo di ako. Kaya mo nakagsoon? Ano dito? Undang ko na, bebe. Mag-storya ko nung tagkadiyot, eh. Unsa istoryahan nato, Dong Claudio? Ay, Saling. Ha? Siguro nyo ka, imong desisyon nga mudagan kapag konsihal sa barangay. Ay, siguro na nga no di ay. Di na mo usap na yung desisyon. Ha, nahibaw jud ka na ko, Claudio, ha? Ako ang tao nga dili mausap-usabon ang una-una, maliso pa'y buko sa kawayan. Ako ba? Ayaw una-una nga mapildi. Think positive. Kay kung mo daog ka, syempre, uy, musaka gamay ang atong income. Ang ako ba? Tingali ba? Tingali unsa, uy. Tingalig mahirapan ka sa kalisod. Sila ba ni mo, Claudio? Kung mahirapan ka sa kaliso, dili ka maasinso, anak. Di ka kay bawo mo asinso, anak. Kay magsabot ka. Mao nga, atubangon nimo ang mga pagsubok sa pagsuway. Ang ako ba? Nga, Saba diha. Uy, wag kay lami. Bungot mo si Toy. bukod na yun ang desisyon sa kong asawa, pero ako gyapon sa dikumbinsi nga, dili na lang magapil-apilan ng politika kay samok ba? Samukan ko. Mao nga, timing po nga may anak sa amo ang suod ng higala nga si Marie Leilay. Marie, Tinuod ba nga mudagan pagkakonsyal si Marisaling Pere? maulagi. Ha? Maumla, mudagan. Nya, kaya ka na niya.
Hala, basig mahayba din una siya anak pre. Kaya ka na rabang politika, haskang gubuta. Posible good ka makakita ka na sig away. Kaya nga no, ang imong pagkatao anak, anak, kulitugon ka nagmayos kontra. Ang imong mga baho, kanya to ay ipalis nga nagmayo. Kunya, makaya ka na niya pre? Na, ambot lang Mario eh. Gahit ay gubayan na. Kung may mo Mario, tabangin ko kumbinsi Mario. Di lang sa padayon. Ayaw kabalaka pre. Tabangan rin ka anak. Ako bitaw, ibaw baya ka nga kung siyal ko kanina ito sa amo pre. Pero may undang ko, oy. Kay wa na kumudagan pagkasunod eleksyon. Oh, wala ka mo dagan Mario. Wa na, uy. Naglakaw na lang ko. Bitaw, pre. Magmahay ko na siya, pre. Wala kita Basta good. Mabitaw, tabangin ang kumarin nga. Maatras na siya taon na eh. Wala, ikabala ka, pre. Tabangan di ka kumbensyon ni Marisaling. Asa man siya, pre? Nas kusina eh. Kasi siya sudah ko na dito. Ikaw lang bahala mo istorya na Mario. Okay, pre. Pasalig na ko ni mo. Matras lagi na. Sunod na ko, pre, ha? Sige Mario, sudla lang. Mayon tag makumbinser gini mo nga. Maatras na lang na siya. Uy. Matras lagi na. Ako na'y bahala. Sige, ako antuan, pre. Pre. Okay, ikaw lang Mario. Mayon tag makumbinser tao ni Marililay akong asawa da. Mayon taton. Mupadayon ko ka, Mary? Upadayon ko, Mari. Bahala kung si mahitabo. By hook or by crook, mudagan ko karong eleksyon na. Di na ba usab imong hunahuna, Mary? Dili na gid mausab pa akong desisyon, Mari. Maliso pa'y bukos kawayan. Mary? Taas din lang istorya oh. Sa kailang istoryahan. Sabo ka diha, Mari, uy. Lagi! Salamat tao. Salamat tao. Marak malpayon. So, wala lang. Marak malpayon kayo sila. Orang na kumbinsin ko tingali na Marililay akong asawa. Di na lang mudagan og dayon. Nala, uy. Di na lang ko madugay, Mary, uy. Sige, Mari. Suroy-suroy yan, Mari, ha? Ay, way problema, Mary. Pre Claudio! Di na lang ko magdugay, pre, ha? Mari. Saan naman Mari ha? Ay, okay na, pre. Ay, salamat. Salamat kayo ha. Nagkasabot tinay mo. O, pre. Nakisabot mo yung Marisaling. Nga karong eleksyon na nga umaabot. Managan minggo nga pagkakonsyal. Na, nakumbinser ko ni Marisaling noon, pre, ay. Kuhaan na lang, mo nang nakadesisyon po ko nga. Ay, madaga na lang pag-kuhaan ng eleksyon na, ay. Okay. Ikaw di ay mauwi na kumbinser. Pagpungo sa ito yan eh. Mga gini ako nabiliban ni mo kapda. Kapsel. Mo sangpit ang kunin mo daog kapitan ha. Kaya sigurado na maging mudaog ka. Salamat. Daghan kayong salamat kanimo Guillermo. Sabi ni mo, Kap, Silso. Silso Ponce. Uslik iknob. Lahib gud kay Kap, lahib gud ka sa ubang kandidato, Kap. Manago man ang ubang kandidato. Mapakita naman sa doon na kayang eleksyon. Pero ikaw, Kap, layo pa kayo. Wa na. Pakikuhugoy na ka sa mga tao. Napakita na kasi imong kamayong tao. Kanay mo saktong himong kapitan. Kap. Wala sud botilya ka. Puni. Dahil po nireg duha ka grande. Paskag, bilibag yun ako. Demo, Kap. Wala, Kap. Klaro na kay Kap. Hay na kayo mong kaugmaon, Kap. Bira. Nga mamahimo di yung kapitan sa itong barangay, Kap. Ikaw ang pagkita nga may mahimong kapitan. Kaya di yung kalisod pagkitaon, Kap. Ikaw pa mo doon. Pero ka na uban, gida. Naabog niya. Woy! Karon, saban doon. Wala. Nag-ihay na panago, Kap. Di ba? Uy! Pre! Magkigang lang na mo, Claudio. Nga ako man si Silso, pre. Naunsa, pre. Pre, Claudio! Adi ipo na mo dali, pre. Sige lang, pre. Nya, o sabi mo? Birkol! Gatas lang na beer, pre. Gatas nga beer. Gatas nga beer? Orbida. Ay, gatas nga beer? Nade lang yung gatas nga beer, pre? No! Kanaring beer brand. Tuunan kay ka. Naman ako yung katuunan, pre. Mura kang sa imong asawa, no? Sa katuunan. Beto, pre, nalang ko yung hangyo, tori mo, pre, ba? Kung may mo, pre, ayaw lang yung i-apel ako asawa anang politik na, pre. Orbida. Bir mo, bir?
Birkol! Say, balik ko sa'yo. Ang unang tanan, ako to yung payo ng tanan, di yun magsilbi ang ako asawa na, pre. Nga ba? Ikaw, sayim to ka nga, kami, wajud may kwarta to. Pre. Nung guol man ka, kami rin bahala sa mga asawa sa gasto tanan. Kami rin bahala. Pero, dali ko ganahan, pre. Sabukan mo ko ng politika, ko. Naunsa ka man tao, naunsa. Ako'y bahala sa imong asawa. Naunsa man ka, uy. Lagi apel, pre, kung mahimo. Ano ba buot mga ka, Claudio? Dahi? Ayaw ko na kung hilabtis ako mga desisyon, be. Ikaw ba ya, ha? Wa na ba ya kahilabtis imong nahimong desisyon nga magpresidente ka? Sa kapilya, Mari? Dili sa PTE. Diyan, ikaw rin na, pre. Aw, sapata di ay. Sapata. Nahimo ko magaling ng mayor. Ah, mayo sa lungsod, Mari? Mayor sa prisuhan. Congratulations, Mari. Bilis. Ito mo. Kawawa mo na mo. Ulit sa ito, pre. Puli-puli ito, pre. Husay ka dito. Unsay maghusay, uy. Ah, Mari, yun sa man, matras lang ka. Lang ka padayon sa pagdagan. Uy, atras ko taon. Di ba, niyang yung gunis por silto taon nga, di lang yun kuno kay apel sa mga. Silsok, di ba na silsok? Ikaw. Ay, no, si Parisodyo ba? Si Parisodyo. Unsay dili, uy, nayapag na siya. Karon inig ulit ato sa ato. Tan-aw to kinsay mo atras sa tunduha, ha? Hoy, dugay na kung wakakulata og bana. Karon makakulata na gyud ko. Dahi, kung So, di mo sabi mong 16. This dili gyud baliso pa'y boko sa kawayan, pre. Dili akong desisyon. Claudio, tada. Ato ta maghusay sa bahay, pauli to. mura kong dahili sa kawaw, ngaya kong gibanghagan na tubangan sa mga tao o ni Paris Celso. Mura gipagkita niya nga andir ko niya. Mao nga pag-abos bahay. Asam ni Bapayan na eh. Karoon ka lang ito. Nagpugong lang ko sa kong kagalingon. Nabuso na nila. Buso na kaya. Nagtuos nga andir ko niya. Karoon ka lang ito. Susiho na ako dito sa kusina, may. Arsya na, Nara. Nagluto ni Sudan. Abi kanyang madako ng Sudan. Karoon. Oh! May kinahanap ka din ni Smay. Karoon sa mga gusto ni mo mahitabo, ha? Pasig nagtuo ko ang madako yung mong Sudan. Maamir mo luto ng Sudan. Di kum ka na. Kaya ano, nagtuo kang para imo ni? Ugol para imo pa ni, di ko nibutang ang ahos. Kao nga ayaw pagtuo nga para imo ni. Kung dili na para ako, para kang kinsa man na, ha? Dari ka lang kitagan na. Wa, Pues para kang kinsa man na. para nako. Kaya ka na. Mahurot na rin mo. Kaya ano, nagtuo kang kausahon ko ng taon? Dili Claudio! Para ni sa kong panihapon, pamahaw pa ni Udto para ugma. Unya, ha? Unsa may kanon ko ano? Uy, ambot lang nimo, pagluto niya mo. Sugod karon, mag-iyahay na ta Claudio. Ati man na imong kaugalingon kay ati manon ko sa lang akong kaugalingon. Ikaw kung mapas mo ka, awala ko'y labot. Day, usa ko ito. Kung man lang mahibaw ka ha, maliso pa'y buko sa kawayan. Nung kang akong desisyon. Kung mo ingong kong mag-iyahay na tagluto, mag-iyahay na ta, bahala ka na si mong kanon. Saging! Muna ko problema ron kay murag isog na kayo ko asawa. Murag wanay respeto na ko. Matod pa niya, maliso pa'y bukos kawayan nung kanyang desisyon. Ayaw ba ko na? Nakanang akong gitambag niya para man na sa iyong kayuhan. Karoon pa lang gana eh, hay. Wag yung pagganang eleksyon, gubot na kayo ni. So nakagsamot ng eleksyon na. Usay rason nga nung dili ko gustong masuran ng politika. Kaya dili ko gusto nga mauwawan lang ba. Kay buhatan mo ko kaanag mga pati sa mga kontra. Mga nga di ko sugot. Nga kay di mangyod mo usabang ngayang desisyon ko, no? Di pa malisok mo ka ng bukos kawayan. Usa may buhaton taon ako ano eh. Ano yung pambagitang ko ninyo? Kung saan mo ko ka mga persultihon, Claudio. Og sa tanan po na to mga kaigsuunan, kinahanglan nga sa di pa ta mo trabaho man atong kaligo, humag pamahaw inom gyud ta og Said Panyawan Coffee Mix. The best you can na to imnon. Nindot kay na atong Said Panyawan Coffee Mix kay daghan kini mga sagol nga makapayo sa atong kalawasan. The best lagi. Suway na ninyo nya dili na siya tamis kay gituyo nang awa na gitamis. Tungod kay para sa mga diabetikon, makainom pod og coffee pod nga dili tamis nya makaayo pag yun sa atuang kalawasan. Ang Said Panyawan Coffee
Pimex, ha? Inuwa na, suway mo na, padung mo sa opisina, bisa ka sa trabaho, o manida mo sa inyo ang mga utanon, mga udsab na diha, basta mga tindira mo mga prutas, utanon, isda, o gupan pa, kinahanglan nga, mag-inom kita, o sa panyawan ko, Pimex, sa dili mata mo adto sa ato ang mga adtoon. Ati Pres? Okay, og akong may adlaw dahil sa tanan, sa tanan nga naminaw na ron. Og akong pasalamatan kulyat ang tanan nga nagtumar. Nagmintin karon og Sepanyawan herbal capsule, Sepanyawan herbal capsule with garlic, Sepanyawan herbal capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katulad sa sugar. Ayaw sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na danog sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Ini pa ni uto ni mo maog gihapon, o sa gihapon kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule imong inom, unay ka magkaon sa imong paniudto. Maog gihapon, ninikaw ni mo sa imong panihapon, inom na sa gadanog sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Ug alang natong problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI, di na mo angin maguol or mabalaka. Tungod kay yun na makatambal, makaayo, makapaalibyan ang atong kidbati bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa itong kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na itong mga kaisunan, salamat kayo tanan sa paghimog number 1. Sa ito ang sedlin na bituwayan nga tinun mo, sa itong panood, pamaul, parkit, sa kalawatan, balikot, bench, katul, kutong sa kabataan, ilikay pagyuntan sa ringgi. Sa ito ang sed panyawan ko, Mix, nga anarama, palit sa butika, di ba kayo, Liz? Sa butika. Sige, balik, butika. Balikod na gira kay parang masipyat lagi. So, lain tambal nga, pero sa butika di kita masipyat. Adto kita pupalit ang tinuod yun nga seed element sa butika lagi mga igsoon. Wag yun na sa gawas. Butika lagi yun. O dili mahigala sa Facebook na lang. Bisitahan na to ang page seed marketing. Nya, i-type na to ang Panyawan Herbals. O ayaw kalimot na itong i-like ang page mahigala. Makita dito na ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing mapalit po na to sa Shopee mahigala. Una, mabalik-balikot talaga yung resulti. Anto tas butika niya, Shopee. Di ba, Gams? Shopee. Muglit tayo sa atong mga suki at tigabitan sa atong batugan na kayong Sid Elementuel. Si Guling Kulina. Gregorio Kulina. Kaya naagin ako sa ilang, anong pakit-on yun ko yung Sid Element, Gams? Delay, salamat kaya sa pagsalig nyo sa epektibo kaya ng Sid Elementuel. Sa GTY Taxi, si Franklin Pialan. Diyan sa Suong Ono, Lapu-Lapu, si Madji Tampos. Pialan, ayang asawa. Labi na ni Brendo Briones, Dias Malulos, Marili. Taxi niya po yung driver, Gams. Niya si Johnny Hapal, humawas, kan habagat, Bedilin Cebu. Salamat kayo sa mga iso na ito nga, mga driver, Gams, na tigamitan sa itong batugan na kayong Sid Elementuel. Thank you. Mawadi ayo niya. Salamat po kayo sa ato ang amigo si Baynanding Amay. Thank you kay mo Baynanding Amay ha. Nga kanunay kang mag-drive sa imong taxi, maminaw gyud ka sa ato ang drama diha. Thank you nya gamit po ka sa ato ang Sid Elementuel. Bam. Salamat kayo. Ilabi na ato ang mga suki o katong mga tigamitan sa Sid Celebrity Codic View Resort. Ilabi na kanimo diha Merilo Banapsal o Gilbert Rulion sa Upper Visceral Bulhon. Ayo ko magalimot halabi na sa mga bata. Siguro alamang ha ang Sid Celebrity Codic Beauty. So, padunag kayo mga sangkap, glutathione, papaya extract, moisturizer. Adunag sa kayo mga sangkap na kamo magpabiling younger looking o putis artista. Puti ang atong panit, ang dili mag-dry. Doon rin ang dunay mga whiteheads or blackheads. Tanawa di ako, panamin ko noon, nga iklaro di ha, murag waka kasabot sa kahimtang sa mga skin problems. Ano yan, atong Celebrity Codic Beauty. So, palibinaw sa panimo di ha, Ma'am Lina Medida, diha usab ni Ate Ken ni Inad Ruiz ug ni Hinara Bondia. Ate Ken galing niya? Oo, kanang naang ug ni Philly Colagbang, GP Meets Carisusa United Arab Emirates, ingon usab ni Aurea Mendez sa Cyprus ug ni Dardo Caracas sa Manatad Cebu nga. Minti naman ninyo
ha? Ang celebrity ko Dick Beauty Soap kay kini mapalit ninyo sa butika ayaw jud mo nang gasuroy-suroy ug naay mo dani kaninyo nga barato kini. Kay matud pa kada ko nang gasuroy-suroy uban kuwangan og timpla basi malipat ka mo nga pinagitsura ug skang gulyat pa ay atong kape mo gigamit dili na original bambina. Ngano mo sa way kono ta daplen bayot. Kumunot ting ako ha. Sa celebrity ko Dick Beauty Soap na itatag na skilled ay Sid Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw Ako sender si Dudong Claudio. Claudio. Katos Dudong Claudio ta nga. Oh, lalis lagi taon sa iyang asawa kay iyang asawa. Siya gihangyo nga padagano niya. Karon di siya madagan iya mga asawa hinuon may nidagan. Kanya, badlungon sa iyang asawa, di naman, masugot. Nga, paundangon, ang iyang gihagad binos ka, Diyos saban. Magay ka, murag baldita na kayong asawa, Ate Pres. Kanya mo na yung problema, kung saan kung niyang asawa, di sa gusto, madagan, lagi taon siya aning pamlitika, Ate Pres. Kaya, kanisang pamlitika, kada na rin makahigayon. Tapos, wagli kahigayon, nga, di ka makaservisyo sa mga tao, igor ka dawat sa imo honorarium, wakay servisyo, daogon las kwarta, Ate Pres, mausan hindi maayo. Batod pa sa kanang uban nga mas wayo gyud mo serbisyo ka. Kani nga asawa may trabaho so makaserbisyo gyud Ate Pres. Oh. Pasagdan lang ko na niya. Gusto tira lang na. Yaman gusto. Dok Claudio, bida. Mayo day andagan dito kay Baw. Mao gyud. Di ba? Bal, unsa yung ka? Kasulti niya ba? Kaning iyaha nga musud siya sa natad sa politika. Dili man nilaad tungod kay daghan man karon nga mga nang sa labi na kay nining pag-era to gulyat murag filing na siguro. Happy murag Oktubre man tong wa ko masayop. Na may uban nga linya gyud nila ang pagserbisyo sa katawhan. Napuyuban mo ingon nga wala ko magkinahanglan politika o mo serbisyo ko sa katawhan. Oy pong. Linya-linya mo ng tao karon. Ang kaning ingon siyang asawa nga di gyud siya mahadok mo way kwarta ni pasalig man tumingos kapitan nga siya moy moabaga sa tanang galastuhan. Balik ta sa gitawag ba sa ni English of basic. Katong bangsang inon ta kanang sa Binasay anong basic. Oy. Balik ta. Ari ta dire sa Genesis 2:24. Genesis 2:24. Tungod ni ini ang lalaki mo biya sa iyang amahan o inahan o mo tipon sa iyang asawa o mausa sila. Aron. Asa kritika to? Ang ako pasabot nga ang ilang desisyon kinahanglan nga usa magkauyon sila. Karon kay wala man ni mahasakay dinis gingon dire nga mausa na sila dili na duha kay nagkasumpaki man sila, no? Karon mubalik ta balik mo balik ta ari gyapon sa Old Testament. Gingon dire Salmo 22:29. Muyukbo kaniya ang tanang mapahitason. May pagkapahitason ba siya kinaya? Dili oy, butan. Asawa? Oh, butan na asawa oy. Butan man. Wag gyud ko ang libog yung asawa kana lang. Balik ta. Supakod ba? Muyukbo kaniya ang tanang mapahitason sa tubangan niya muhapa ang katawhan nga dili muhangtod sa kahangturan. Okay. Kani, mao ni. Kana ko nung magpolitika ta, na to ang fame, glory, and money. Na ang kasikat, na ang kadato, na ang kakwartahan. Kung politiko kuno ta, kuno lang ako ha. Sila ka di ko konsel mo kum dato. Kuno lang ning ako. Karon. Kung politician ka, madato ka mo tumbingon, ma-fame. Kung nang mapolitiko na adi ako no pungpasubay na adi ang fame, kay kasikat kay nila. Ang glory o ang kahayahay o ang parta. Kay madato ka. Ako nakagim kum dato. Karon. Karon ug naa ganin na tanan, mulingi ka dire, gingon man dire nga muhapa ang tanan katawhan nga dili mo hangtod sa kahangturan. Di man mo hangtod dato. Mao ni isilsil siya nga lipatakan dong nga maayo man ang plano apan kinahanglan nga magkahiusap pud kamo kay pananglitan og politiko na siya serbisyo sa katawhan tanang oras iyang gigugol ngadto sa katawhan gulyat may tabangon manghatag og bugas manghatag mga vitamins manlimpyo sa mga baybayon manlimpyo sa mga kadanan kay gidedicate niya iyang oras alang sa pagkapolitiko karon nakapanood to ba kayang bana na Hebilin? Ha? Ay, ang bana na Hebilin sa ilo nakapanood to ba ka? Nakapamahaw ba ka? Uwe naglungag.
Pati yung serbisyo katawa, mau gyapon gubot yung pamilya kasi Yung pamilya, awan na Basta wala ka serbisyo. paliuto dito, kaya yung oras. Pero ko nang nagsige po kunong simba, pupunta pari ay, kolektor ka, salmista ka, kadalo na kasi bati, taas at yung oras, ikay mo serbisyo timbahan mo tana, kayo mo tambal yung mga naghilagta dito. Sa inyo? Tinuod na. O, mau na istorya, ha? Oy. Naglagot ko. Nga ba? Pagkita na mo sa akong boyfriend, ilantan ko rin sa kalunis, di may makita. Kaya kalunis mo, sabi kita, ilantan mo siya nadawa. Ano sila to siya? Basta lunes. Nakita may pagkamatis. Ilantan man gyapon. Pamayo. Huwag may tao. Kaya mo pa po na nga tingin naman noon. Kala ko ang puzzle, Tihoy.